Good morning, good morning, good morning mga ka-senior, higala og mga kasilinganan. Niining matahumtak na sa kabuntagon magahimo na usab kita sa atong morning devotional ang text. Mabasa nato dinhi sa libro ni Salmista David, Kapitulo 103, versikulo 19 ug 20. Nagaingon dinhi, gipahaluna sa Ginoo ang iyang trono dito sa langit ug nagahari siya sa tanan. Dayigan ninyo ang Ginoo ug patalinghugi ang iyang pulong. Kamong mga anghel nga kusgan ug gamhanan ug nagtuman sa iyang mga sugo. Magampo ta. Amahan nga langit no ni ining matahumtak na sa kabuntagon. Magahimo na usab kami ni ining morning devotional. Salamat Ginoo nga ikaw magapanalangin niini nga magapadayon kini hangtod sa imong pagpadayag. Og kami usab andama, pasabta ug pakinabuhia nga mahiuyon kanunay sa imong mahal nga kabubuton. Salamat ikaw nagapasaylo kanamo. Amo kining pagadawaton, pinaagi ni Kristo among Ginoong maluluwas. Amen. Magapadayon na usab kita mga minahal kong mga kaigsuunan, higala og mga ka-senior sa pagpadayon sa pagpaminaw ni ining mga hitabo sa katapusang panahon. Nagaingon dinhi ang magsusulat Ellen White, ang mga matinud-anong pagpaningkamot gikinahanglan sa mga dakbayan. Alang sa pagpangandam sa pagbalik sa atong Ginoo, kinahanglan atong himuon ang dagko nga buluhaton sa dagko nga mga dakbayan. Aduna kitay solemne nga pagpamatuod dinhi niini nga mga sentro. Ang mensahe sa pasidaan ni ining panahon na wala ikahatag sa matinud-anon sa dagko nga kalibutan sa patigayon. Matag adlaw ang mga sentro sa pamatigayon gipon sisukan sa mga lalaki ug mga babae nga nanginahanglan sa kamatuoran karon apan walay kasayuran sa kaluwasan diha sa bililhong mga prinsipyo tungod kay walay matinud-anon ug mainantuson nga pagpaningkamot nga gihatag alang niining mga tawhana. Ang mensahe sa ikatulo ka manulunda imantala na karon dili lamang sa layo ang kayutaan apan sa napasagdan nga mga dapit sa duol diin ang katawhan nagapuyo nga wala napasidan-i ug wala naluwas. Ang atong nga dakbayan sa bisan diin nagatawag sa matinud-anong kinasing-kasing nga mga pagbuhat sa mga alagad sa Dios. Mga minahal kong mga ka-senior, mga higala ug mga kasilinganan kaigsuunan, niining matahumtak na sa kabuntagon gipasidan-an kita sa pagpangandam sa pagbalik sa atong Ginoo. Kinahanglan atong himuon ang atong mga dagko nga buluhaton sa mga dakbayan nganuman tungod kay naa didto ang mga katawhan nagapunsisok nga nanginahanglan sa kamatuoran, na busy sa tanang mga buluhaton, sa mga pamatigayon, sa mga negosyo, sa mga buluhaton nga niya sa kalibutan. Busa nanginahanglan kita, nanginahanglan ang mga katawhan sa mga kusgan nga mga anghel, mga manulunda nga mohimo ni ining buluhaton. Mga minahal kong mga kaigsuunan, ang Diyos nga nagatawag og mga anghel sa mga kusgan nga mga katawhan nga alagad sa Ginoo nga kanunay maghatod sa mga pulong sa kamatuoran ngadto sa tanang tawo bisan pas mga dakbayan diin didto nagpunsisok ang tanang mga katawhan nga busy kaayo sa ilang mga kaugalingon tungod sa ilang mga negosyo, tungod sa ilang mga trabaho. Busa atong atimanon tungod kay ang Dios magapadala og kagutmanan dinhi sa kalibutan nga atong gipuy-an. Ang Amos 8 nagaingon dinha 11 ug 12, ang kalibutan karon ingon siya, dinhi niining kalibutana ipadala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay ni kauhaw sa tubig, apan kagutmanan sa pulong sa Ginoo. Busa andamo nato ang atong kaugalingon, mga minahal ko, tungod kay kita ang adunay responsibilidad sa paghatag niini o sa pagsulti kanila sa kamatuoran nga atong nahuptan. Ang Mateo 28, 19 ug 20 nagaingon nga panlakaw kamo, iwali ninyo ang maing balita
alang sa pagpamautismo kanila, alang sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo, ug sa pagtudlo kanila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Mga minahal kong mga kahigalaan, kaigsuunan, mga ka-senior, hinaot ang Dios magapadayon sa pagpanalangin kanato niniin nga adlaw ug mga andam kanato magatipig sa atong kinabuhi sa tanang mata nga kadaot, katalagman, balatian ug pagpakasala. Good morning and God bless us all.